Hello mga ka-Berks, mao ni kabubuang nindot kayo nga view diri sa among baybayon sa Barangay Martilo, Habag Martilo. Tanawan niyo, makita ninyo ang mga mangrove nga doon na pay mga bagong tinanom, na pay mga dagko na usab. Pwedeng mapasilungan kung maligo ka, tinaw kay ang tubig. Nindot jud kay ang view diri dapita. Og lipayon kay ang mga nangaligo, makita nimo nga pasaw sila sa tubig nga matinaw. Makita nimo ang mga sakayan gamitonon sa mga mananagat. Nindot jud kayo ang palibot, limpyo unya, maaliwalas ang palibot. Kita nimo ang mga mangrove, nindot kay tanaw. Ug paingon ang muhunas day ang dagat kay nagkaanaw na magkagamay ang tubig. Nakita na ang mga hunas. Makita nimo ang palibot sa kanindot Nindot jud kayo ang kinabuhing probinsya, ang palibot sa probinsya.